The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon, atong limpyuhan ang atong kalag pinagi sa paghingalan, name all our sins, acknowledge all our sins directly to God the Father. Ang 1 John 1:9 nagaingon sa in English, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you from all unrighteousness. So human ka na ni mo buhata, ikaw malimpyuhan naman ug naandam no sa because padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya ang Espiritu Santo naman ang gahom kanimo, magadumala kanimo. Ugalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka, nga unta mugamit ka sa imong kabubuton, your free will, sa paghimo og desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Kristo nga imong manluluwas. Ang Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Humani mo buhata ka na, kay luwas ka naman, humani mo buhata ka na, so makasalmot na sa bikaw. Ini nga itong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ang pagtuon sa pulong sa Dios sa kini sa pagsimba is a worship. We are giving worth to God's word busa ato kining giangkon nga pagsimba. Simbahan ito ang Dios pinagi sa pagtuon siyang pulong. Busa sa hilom magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining adlaw, nga imo kaming gidala pag-usab nining among adlaw nga pagtuon sa imong pulong pinagi sa YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Grasya kini imong sangkap kanamo Dios busa nining adlaw sa among pagpadayon sa sibog sa unahan sa mong Kristiyanong pagkinabuhi, our spiritual momentum. We pray that you give us the concentration at tagi kami niya ng pagtutok gayon, pagpunting sa among hunahuna diya sa among ikatudlo ka na mo aron sa ingon niya na amo kini ikadugang sa mga doktrina nga niya na nagapundo na sa among kalag o kini among magamit sa among adlaw-adlaw nga pag-atubang sa bisag unsang mga hulga, mga gumunhap, mga pagsuway ug mga suliran musa. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen. Mayong adlaw kaninong tanan mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo o kaninyo nga bag-o pa, you are welcome nining atong daily Bible study through the YouTube. Og all you need is just an open mind, bukas nga pangunahuna aron ang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamaturan makatudlo diha kanimo sa tataw klaro tinaw nga pagpasabot kanimo pinagi ning iyang alagad nga mao lang ang ingon ta mouthpiece
galamiton sa padayag sa mga hunahuna sa Dios dining atong Bible study. Okay? Aniya magita magadupot gihapon sa atong tun-anan nga giuluhan og the Doctrine of Sin. Doktrina sa sala. Og kining maong pagtuon ginganlan kini doctrinally as hamartiology. Hamartiology gikan kana sa pulong the root word nga hamartia, Greek word which means sala. So this is the study of sin. Okay? So okay, as i-review na po paglabas tong nauna unsa ang sala. Well, we have said already that sin is anything contrary to the character of God or acting independently of God and God's provisions. Kitang tanan nga mga sakop sa kaliwatan sa tao, na panunod nato ang original nga sala nila ni Adan ug ni Eva. Adam's original sin, busa kay napanunod man nato, napahiran naman kita o kita ana sa kahimtang separated totally from God. Mao kanang but pasabot sa spiritually dead. So we have been declared from the time we came out from the womb of our mother, we have been declared spiritually dead, although physically alive. Buhay, physical. Ginhawa pa kita, lakaw-lakaw pa taning kalibutan na, ginhawa pa kita, gumikan kay ani ata sa nahulog sa ubos sa grasya sa Dios. Dili kita takos. In fact, dili kita takos mabuhi. Kini gumikan lamang sa gugma, sa kaluoy, sa kortesiya o grasya sa Dios. Okay? So, morning nabuhi kita. O, kitang tanan lagi, gi-declare as physically alive but spiritually dead. Tungod sa formula nga mitunga na, human malaglag ang una natong ginikanan, Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Mo kanang formula that man can be condemned. All of us, members of the human race, are declared mo kanang atong kahimtang. So, putol lang atong relasyon nga to sa Dios. Wala na kita relasyon. Mo ni kahimtang sa tao. Apan gumikan sa unsa? Gugma, dakong gugma, di masukod nga gugma sa Dios sa tao, iyang gipadala iyang bugtong anak, ang si Ginoong Jesucristo. Nahimo siyang tao, sama kanato. Nanaog siya, gikan siyang gingharian sa langit, minaog siya, nining gamayng planeta. This tiny planet, aron siya magpakatao, og unsa. Ang tuyo niya sa pagani, mao ang pagpakamatay tungod sa atong mga sala. No, kana. Managihimo sa Dios gumikan siyang gugma sa tao. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish but have eternal life. So, aniya, solusyon kini sa pagkahimulag sa tao. Gikan sa Dios. Ang solusyon sa Dios ra po ang atong pagadawaton. Dili kita makahimo sa pagbalik ngadto sa Dios. Wala tay mahimo. Man is incapable, never able to return to God. Kamat nag-iya na usab siya sa unsa pag kadugtong ngadto sa Dios o kanang pasiguli ngadto sa Dios. Si Ginoong Jesucristo ra ni katuman yan. Okay? Sa iyang gibuhat nga kaluwasan dito sa cross, mao kana. Iyang gibayran ng atong utang sa sala. Nagpakamatay siya, ula siya siyang dugo. Ang precious blood of Christ is a term sa unsa.
sa iyang kaluwasan nga gihatag kanato. Okay? Mao kini ang kahimtang nato karon nga gihatagan kita og unsa provision sa Dios nga kita mahibalik ngadto kaniya. So, narana nimo mudawat ka ba niya o di? Basta kay mo na ipaagi sa Dios nga kita mahibalik ngadto kaniya. Huwag mahimo ang tao sa ako nang ginaingon. Kaya ang tanang mga tao mahimugso ni kalibutan nasud maniining Roma 3:23 unsay gisulti diya sa English. All ang tanan. All have sinned and come short of the glory of God. Nakabsan kita sa himaya sa Dios. Sin is coming short of the glory of God. Mao kani atong gitunan nga sala. So once we disobey God, that is sin. Sala. So ang tanan nato mga sala didto gihukman dito sa cross. So mao kana. Ang buot ipasabot. Ang cross mao ang solusyon sa atong pagkahimula gikan sa Dios. Aron kita may balik ngadto kaniya, tumuo lamang kita sa gibuhat ni Kristo dito sa cross. Tumuo kita kaniya nga siya lay bugtong manluwas, guay lain. O kita maluwas. Acts 16:31 says, "Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved." Diha sa Juan 14:6 unsa gisulting Ginoong Jesucristo, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me." Unya, kung ikaw buot mahilangit, human kita mubiya ning kalibutan ana ay pulong sa Dios diya sa Juan 3:3. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Unya, diha pagyud sa mga buhat 4:12. Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Si Ginoong Jesucristo lamang ang bugtong manluwas. Ang krus lamang nga mao nagarepresenta sa kaluwasan, mao ang paagi sa pagkahilangit. Wala na lain. Ang tao huway mahimo, dili maka buhat og plano ang tao. Ang Dios ra. Because only a perfect person can produce a perfect plan. And since God is perfect, His plan is perfect. Ang iyang plano alang sa imong kinabuhi, hingpit, perfect. Nara nimo mudawat ka ba niya na o dili? Anaa kay kaugalingong kaubutin, you have free will. O timan nga gihatagan ka sa Dios niya ng complete freedom, hingpit nga kagawasan. But with that freedom, unsa? Goes responsibility. Kaya ang prinsipyo mao nga bisag unsang atong himuong desisyon, kita ra gyud ang manubag. We are the only one answerable, responsible, and accountable. Ug way lain. Musa, kung ikaw anaa karon, kung bisan ikaw luwas na, bisan ikaw magtutuo na, kung nakay giatubang kalisdanan o pagantos, ayaw gyud pag-ingon nga ngano maning kibuhag gitugot man ni sa Dios. Kaya pasipala ka na. You are not supposed to blame God because we can never blame God for whatever happens to our life. Kaya ngano man, gumikan sa ato mga desisyon. You see? Giyatagan ta niya ng hingpit nga kagawasan. The freedom to choose. Upon whatever choice we make, we are the only one responsible, accountable, and answerable. Ayaw na ginakalimti.
prinsipyo kana basic principle from the Word of God. Hinaot nga kini na silsil na kananimo, mao nang nagatuon ta nini sa bahin ining sala, kay mao kini ang makaguba, makagusbat, maka-devastate sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Now, I'm talking now sa atong spiritual life. Human na to madawat si Ginoong Jesucristo, luwas kita. Our eternity in heaven has been settled once and for all. Niantog yung higayon nga may himo kag desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Kay mao ra man gyud na ang gipangayo sa Dios gikan kanato. Just believe. Wa na kay angay buhaton. You see? Dili man ang buhat mo ay makapahilangit nimo. Ana man diha sa Episo 2:8-9. Ephesians 2:8 and 9, what does it say? We have been saved by grace through faith. This is not of yourselves. It's a gift of God, not of works. Underline that. Not of works, lest anyone should boast. Wa tay mahimo nga may langit pinaagi sa atong binuhatan. Na ako, wa man ko kay supak niya ng pagbuhat ng mayo. Mao bitaw niya atong gitun-an nga doon na po'y duha ka klaseng mayong binuhatan. Okay? Kini atong gisgutan some kind of review. Mga basic, mga sinugdanang mga pagtulunan gikan sa pulong sa Dios. Nga labing gikinahanglan kanato. Nga masilsil na gyud sa atong alimpatakan, masilsil gyud, it should sink into the inner sanctum of our soul. Aron kini mao na gyud ang atong magamit sa pagsugakod, sa pagatubang, pagkigharong sa bisag unsang mga gumunhap, unsang mga suliran, bisag unsang mga hagit, bisag unsang mga pagsuway sa kinabuhi. Mao ni atong gitun-an. Kay mao ni ipagamit sa Dios nato. Kasangkapan kini nato. Mao ni gihatag sa Dios in eternity past, iya na ning gisangkap nato. Mao ni kini atong gitun-an dinhi. Mao ni akong giingon nimo, just i-re-echo. Pagpalanog na lang kini sa mga kamatuoran gikan sa pulong sa Dios. Kaya ato namang nahibawan nga pulong sa Dios mao kini huna sa Dios. God's thoughts, God's thinking. Mao ni ginganlan nato og divine viewpoint. Kay duha ra manggod ka viewpoints nga nagaatbang dinhi karon sa atong pagkinabuhi. Human or divine. So this is a conflict between divine viewpoint o human viewpoint. Ngayon sa may gisulti usab sa Isaiah 55:8 and 9. Isaiah 55:8 and 9 says, "My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, my thoughts than your thoughts." Dugangan pag yun mo na 1 Corinthians 2:16, it is the mind of Christ. Kini nga itong gitunan, panghuna-huna or huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Tiyaw mo na, mo ni atong gitunan. Makita ni mo, unsa kabililhon kini, unsa ka minungdanon sa atong kinabuhi. Di lang ang uban na to, pagyod makaamgo niya na. Unsa ka minungdanon, kabililhon nining atong ginabuhat. It should be the most important thing that happens in our life during the day. Nagyatagan na ba sa Diyos 24 oras kada adlaw, 24 hours a day. Ug ang gipangayo ra gyud sa Dios gikan kanato kinira
Sometimes mo lungtad ni atong pagtuon sa pulong sa Dios mga 30 minutos, sobra pa niya na. Say mo sobra usa ka oras, gamay lang. Mao na ang gipangayo sa Dios. Ug kana akong balikon mo supposed to be the most bililhon kinamanungdanon sa atong kinabuhi. Nga di nagyud ni inta without it wa gyud tay kalig-on, wa tay kaisog, wa tay stability sa atong kinabuhi. Even if we are already believers, bisag luwas na ta. Mao na nga, okay, padayon gyapon tag pagtuki nining bahin na nining bahin sa sala. We have defined sin according to the Bible nga it's transgressions or rebellion against or overstepping the law. Naman sa Salmo 51 versikulo 1. And then, like I said a while ago, we are missing the mark. Psalms 53, 1-3 o Romans 3:23. O unsa pa? It's a trespass. Self-will over God's will. Nana. Imong gipa unsa? Imong giangkong labaw ng imong kaubuton kaysa kaubuton sa Dios. It's falling aside. Matun pa sa Episo 2:1. Gawas pa niini, it's lawlessness and the Mosaic law. 1 Timothy 1:9, 1 John 3:4. O unbelief. Kining unbelief, sin. Kining way pag tuo. The only, by the way, nainomdom pa ba ka sa the only unpardonable sin? Unbelief. Okay? Abrihiragod ng imong Biblia diha sa, are you ready? Matthew 12 verses 31-32. Matthew 12:31-32. Ang sige sulti diha. Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men. But the blasphemy against the Holy Spirit shall not be forgiven unto men. And whosoever speaketh against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Unsa ka bugat gyud niya na. Dili na mapasaylo. That is the unpardonable sin. Mora na sala nga dili mapasaylo. Tanang sala mapasaylo. Gawas lang niya na. So, hisgutan na to ni kay nagtuon man taniining bahin sa sala. Now, all people again are sinners by birth. Matud pa sa Roma 5:12. Og ang sala takes on many forms. All thoughts and actions which go against the standards set by God, regardless of circumstances or the relative offense, are sin. Sala. Tanang mga pangunauna, tanang mga binuhatan nato nga mo supak sa sumbanan nga gipahiluna sa Dios. Besag unsa pang mga kahimtangan o mga relative offense mo ka nagiingon diha. All who possess the old sin nature, and that includes every human being, can come short of the glory of God. No na, nakabsan ta si Maya sa Diyos tungod sa atong old sin nature. Nainomdom ka ba nining old sin nature? Kinaiyang makasasala, nganing tapot na dinhi sa tanang silda sa atong kalawasan gikas kinatumyan sa atong buhok ngadtos ubsan sa atong lapalapa na puno ni. Puno kinis kinaiyang makasasala ug kini usanis mga tulo ka mga dugong salang atong gisgutanan hinumdum pa bagasa kanang
tulo ka mga major sins katong gisgutan. Ato ra ning reviewhon unsa man tong usa. Ang naguna, imputed sin. Mo ni ang original sin ni Adan. Gi-impute, unsa? Pasangil na, butang na din kanato. Okay? Adam's original sin, mo ni imputed sin. Ni kaduha, mo na yung inherent sin, inherent ba? Built in. Mo na giingon nato kinaiyang makasasala. Nga mo na magatukmod na to sa pagpakasala. Mo ning sige tag pagkasala. Mo bito itong giingon ni Apostol Pablo mahitungod nining old sin nature nga. Di ko kasabot sa akong kaugalingon. Kadtong mga butang nga akong buot buhaton, di na ko mabuhat. Unya kadto po mga butang nga dili ko gustong buhaton, mao man ihang mabuhat. Mo na giingon ni Apostol Pablo, ang buot ni ipasabot ni Apostol Pablo mao ning kinaiyang makasasala. Nganiya na sa atong it's built in nato. Mo na ikaduha nga major sin nga itong ipanghisgutan. See? Unya, ang katulo, personal sin. Mo na nang ginabuhat na to adlaw-adlaw. Mo na laging gumikan sa pagtugot na to nga mo dumala ni atong kinaiyang makasasala. By the way, ang kinaiyang makasasala bikil ni atbang kontra sa Espiritu Santo. Ang inumdumin niya, there is a battle between God the Holy Spirit and our old sin nature. Naigubat every moment sa atong kinabuhi. Kita manggod ang naas taliwa, papilion ta sa Dios. We have a free choice, two choices. Kinsa may buot na itong padumalahon sa itong kinabuhi, ang Espiritu Santo ba o ang kinaiya bang makasasala? Pili. Mayon ang Diyos, pili. Buot ba kang ako'y mo dumala sa imong kinabuhi, ang Espiritu Santo or kinaiyang makasasala? Na. Kay kining mga personal sin lagi nga mugawas na nato, mugawas atong pagkatao, mubuhat ng mga sala, mao ni manifestation sa kinaiyang makasasala. Pagpahungaw ba? Pagpadayag. Na mo na, kung imong tugutan, isi mo na, bantay na, kung tugutan, kaya imong kabubuton man lagi giagad sa Dios. Papilion gyapon ka, wa ang Dios di mamuhugos. Dili na sa Dios kung mamugos. You see, it's a violation sa iyang kinaiya. Siya nagatahod na ba sa imong kabubuton. God respects and honors your free will. He does not touch or coerce your volition. You have complete freedom lagi. Makapili ka. But, sa ito prinsipyo, with that freedom goes responsibility. Ikaw ra lagi manubag. Apan, you're totally free. Is it completely free? So, mao na, ang katong ato na lang ning gi-review, kining tulo ka mga major sins nga, gikinahanglan lagi ni atong matnguna na kini nga dili ta magpadumala sa itong kinaiyang makasasala. Nakaron, unsaon man di ay nimo pagkalig-on ingon nga Kristohanon. Ang hisgot na pagkalig-on, stability as a believer in Christ, nga sumusunod ni Ginoong Jesucristo. Kay kini nga itong pagtuon din like I said over and over again, it's not a joke. Dili ni kay duwa o tiaw-tiaw ni dili. Because the Christian way of life is what? A serious thing. Kaya nga naman. Because God is dead serious to His Word. And because He loves us,
He is providing everything that we need. Nainomdom ka mas Filipos 4:19. Philippians 4:19. God supplies all your needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Siya ang nagasangkap na to na ikaw karon. Daghan kag mga pangandoy, mga tinguha sa kinabuhi. You have all kinds of ambitions, aspirations, dreams, kung sa padiha. Apan, you miss one thing, the most important thing. You underestimate the most important thing, which is the Word of God. Kung sa may gisulti diha sa Matthew 6:33. Abrihir ko ng imong Biblia diha. Kung naa kay Biblia diha sa imong tapad o imong gikuptan karon abrihir. Mateo 6:33. Unsa gisulti diha sa English? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unsay pasabot? Pangitaa una. Seek ye first the kingdom of God, ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. O kining tanan igadugang ra diha kanimo. Na mga pangandoy nimo, mga tinguha nimo, mga damgo nimo sa kinabuhi. Na idugang. Ang Dios naging unahan lang ko. Unahan lang ko pinagis pagtuon sa akong pulong. Hindi ka magmahay. Unahan ko. And I will do the rest. Mao gina ang kabuton sa Dios. Apan sa maning imo magiuna ng imo mga damgo ka, ala paningkamot ka na, ala tanan imo mga panlimbasog diha. Na mao na. Nakaroon mo sod na po ng prinsipyo diha nga God does not help those who help themselves. Bikil magini sa uban, musinta ni uban ni. Kaya mo naman na nakuha na mong na sod nila nga preconceived notion nila. Ilang pagdahong mga mauna tinuod nga mutabang ang Dios nga itong mutabang silang kaugalingon, di ra ba? Opposite ang kamatuoran sa pulong sa Dios na kaingon. God helps those who think they cannot help themselves. Okay? Kaya kadang giingon nato nga God does not help those who think they cannot help themselves. Kana sila mo'y mapaumsanon. Di unsa admit nga sila'y mabuhat silang kaugalingon. Gawa sa unsay buhaton sa Dios. See? Diha mutabang ang Dios. God helps those who are helpless and useless. Samtana pag-ayo, ha? No, isil-sil na ni. Ayaw na ni kalimti. God helps those who are helpless and useless. He does not help those who help themselves. Kaya mo yun mga Diyos, makahimo, hindi kasi mong kaugalingon, hindi ka mo salig na ko. Okay. Tanaw na to, makahimo ka ba? Hindi ko katabang ni mo kay ikaw na ba yun ang ningkamot diha? Tabang si mong kaugalingon. Nakita ni mo ang prinsipyo niya? Did you get the point? I hope malamdagan ka niini, bahina. Huwag tanga na, tangtang na ka ng mga preconceived notion di mong mga karaang mga tinuhuan o sa baruganan gani ba o? Kaya kining atong ito na din mo kaniyang kamatuuran. God's truth. Kung sa gisulti sa John 8:32, you shall know the truth, and the truth shall make you free. Nakaron, kung ang kuno ni mong kamatuuran, you become free. Apan kung dili ka, musalikway ka sa kamatuuran, imong mo insister yung kagtuo katong imong gituo nga di mao, then, mo na. Wa na mahimo ang Dios diha kay nag-insist ka man sa imong kaugalingon.
Mao na nga dili ka gawas nun. Mao na John 8:32. You shall know the truth, and the truth shall make you free. So, kung dawaton nimong kamatuoran, pinagi sa pulong sa Dios, then you become free. Gawas nun ka na. So, mao ni ang atong gipangtunan. These are the spiritual insights nga gikinahanglan nato adlaw-adlaw. Kay ngano God? Nga naiuban diha mo yung grabe raman pud mo kada adlaw Bible study. Di ba mo kahutdan na ng inyong gitunan? Nya uban pa grabe kay mo basig mga buang mo niya na. Katawa man lang ko. Mupahiyom lang ko magadungog na niya na. But ngano magyud nga adlaw-adlaw man ta magtuon sa pulong sa Dios? Naibaw ka ngano? Kay paminaw adlaw-adlaw mo atubang putang mga suliran. Gusto? Gawasog din ka. Wala kay mga suliran na ayaw nagtuon o ining adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Kapag adlaw-adlaw man ta mga tubang, matagutlo sa itong kinabuhi na mga suliran yun mo atbot sa itong kinabuhi na karon. Huwag kay pulong sa Dios na sao man mo. Kung sa may mong magamit, tinawhanon. Kung sa may prinsipyo po diyang atong ibarugan, human solution is no solution. Only God's solution is the real, genuine solution. Na, sao man nimo. Prinsipyo man po na. Kini nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos din through the YouTube. Adlaw-adlaw ni. Adlaw-adlaw na ning atong pagtuon sa pulong sa Diyos. Mao na nga adlaw-adlaw putang mo gamit sa pulong sa Diyos pag atubang sa bisag unsa. Suliran na paginigisangkap sa Diyos ang napo ka mga kasulbaran sa mga suliran. Inumdum ka God's 10 problem-solving devices. Iyahar ba ng gisangkap? Iyan na ning by the way, gisangkap ni sa Diyos kini atong ipangtunan, gisangkap niya sa kaniya tuwa pang tanan. Kung panibuhatan ng kalibutan na, wa patad din wa pagyod. Empty pa din kalibutan na. Sa kaniya itong wa pa ang tanan. Eternity past. Giandam na ni sa Diyos. Kinaibaw man ang Diyos sa tanan. Kasi hinumdum ba ka sa atong ito na ang kinaiya sa Diyos? Naibaw ang tanan. Naibawaan sa tanan. Naibawaan sa Diyos ang tanan. Unsay pizza tang natao, unsay pizza tang mamatay, unsang pizza tang mo atubang o mga dagkong suliran. Kasi naibaw anig kagmay mga gagmiting nga mga detalye sa itong kinabuhan. Naibaw aning tanan sa Dios. O siya tungod og naay mong suliran, naibaw po siya unsay solusyon. Na diha sa iyang mga pulong tun-i lagi. Kaya ito na mag-iingon ni mo, kini nga itong gitunan, mauni, appeal na ni sa unsa, kanang instruction manual sa Dios. Instruction manual. Ito na kanunay na itong subli-subli na ginato ni nga, unsa man mo pag-enjoy sa imong pinalit nga appliance, ug di ka mo basa niya ng owner's manual o instruction manual. Kinahanglan ni hibawan ni mo na, tunaan ni mo na aron mo enjoy kaniya ng imong gipalit. Sama po na sa itong kinabuhi. Ingon ang Diyos nga, giyatagan ka na ko kinabuhi. Apan basahan ang instruction manual unsa ni mo paggamit na ng kinabuhi unsa na mo bito na daghan ka na to yung kasabot yung kinabuhi, nagkarambula, nagkaguliyang ni ngano wa man ka lagi magtuon sa instruction manual sa Dios na mauna mo na hinungdan, nagkaguliyang na unsa na naingon sa akong mga amigo nagkaraw-karaw na lang mong kinabuhi. Produkto ra po kasi mong desisyon. Nawa man ka magtagan, wa ka manumbaling
sa unsang gipakitang gugma sa Dios nimo, gisangkapan kas tanan yung gikinahanglan nimo, gikinahanglan dili ang imong kanang gusto. Lahi ra ba ning mga gikinahanglan ug imong gusto? Ito nang sayop ning mag-ampo tag sa imong gusto. Lord, I want this, I want that. Dili, sayop na pagampuha. Lord, I need this. Apan, di na gani ka kinahanglan mo ampo pa og need, kaya ngano, gisangkapan ka na sa Dios sa imong need. God supplies all our needs. Philippians 4:19, ayaw na kalimti. Is what, God? Mo-mention gani ko mga bersikulo. I hope, update ka diha, pagsuwat diha sa imong notebook o sa imong papel diha. Aron imong tun-an po na inig uli ni mo sa inyo. Nga tinuod ba ka ako ni? Abrihin yung Biblia. Naman ka Biblia diha. Sa panahon sa atong pagkanang kutlo ni mo mga kapitulo o bersikulo, alisto dayo, suwat ni mo niya na. O yan ang pagiha, manam-anam ka unsa. Maugmad ka ng imong pagtuo, pagsalig, o imong paghigugma sa Dios. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Romans 10:17. Kini mo pagpaminaw karon. Kini nga atong Bible study through the YouTube. So, mo kini gituon tuon ta nining bahina nga bahin sa sala nga mo kini makaunsa. Ingnon gud nato ni og sa ato pang mga pinulungan nga mga nas kadalanan mayon sila kanang kining sala mao ni makaguba, makagusbat, unsa na mao ni kontrabida. Kontrabida sa atong kinabuhing Kristohanon. Mao na nga God is teaching us His Word unsaon nato paggitrid natong maduot nga unsa mabuntog nato, masuppress nato kining pagbuhat natong mga sala kay daghan ra batag mga paboritong sala, no? So wa pa ta maluwas na atay mga paboritong sala. Unya wa ta kay baw mga sala dito atong gipangbuhat until nahibaw ka na sa pulong sa Dios nga kana diay sala. You see? Kaniya to marag sayon ra to ipanglibak. Karon nga na kay pulong sa Dios nagadam-anam karag tubo sa pulong sa Dios. Manam-anam na pug badlong ng imong dila diya sa paglitok kung mga nauban diya, mga malaway na mga binuang balang, mga tinawhanon, mga kalibutanon. You see? Unya karon ta makamo, sala man dito akong ginabuhat kaniyan to na. You are free now. Kinibaw na kas kamatunguran. Mo ba oy kay mo singit gamay metod dining mahadlok mamatay. Daghan sa itong mga higala gyud maghisgot na kamatayon, uy ayang sana hisguti kay mahadlok ta. Ano anara ba gyud pulong sa Dios kinaklaruhan gyud nga. Fear not, I am with thee. Nanara po na nimo mutuo ka man na. Pulong man na sa Dios. Mao na nga. Maghisgot tagamay may tugod ni kamatayon, kini mga matay lagi ba. Nga daghan pa mga Kristohanon mahadlok. Ngano man nga naa pa may sila ikandok. Bawa ka ngano? Mga di magtotoo, labaw na. No, yun ay kinahadlukan na yun nila. Maragwa na yun, diin na yun. Kaya namanggoy uban nga mga dili Kristohanon, dili mga magtotoo. Okay? Dili luwas nga. Basta balang kinabuhi. Human ini, mura pod, mura. After this, no more. Sa may ilang pag sulti niya, na mura na kita silang mga hayop. Puyo niya, human. Wala.
Kay na may uban nga na may doktrina karon nga nagkalat ning kalibutan na kanang ginganlan og the doctrine of annihilism. Annihilate ba? Annihilate. Nga ambot pa siya, ang ilang doktrina, ilang pagtuo mo nga kanang kinabuhi, pag kinabuhi. For tomorrow we shall die. Anya, ining kamatay. They go out of existence. Mao na ilang gituan. Mao na doktrina sa annihilism. You see? Apan kana kung wa kay doktrina, wa kay kamaturan. You see, mahug yung kanang laang. Okay? Sakto ba na Bisaya? Makuang ka ba? Na bitik ka sa mga paaging satanas. Kasi satanas mo may una nini. Ano bang mga binuang, mga ingonana, humantag pa kamatay, wala. We go out of existence, wala. Now, mao ni ang uban, mga Kristohano na pag-yung kahadlok mamatay. Kaya nga naman, they have that fear of the unknown. Labaw na mga di magtotoo. Huwag mga sila alam, unsay luyo nining kinabuhi. Luyo ning kinabuhi na ay eternal life. Kana siya, huwag sila mga kamaturan. Huwag sila pulong sa Diyos. Huwag pagtuon, huwag gana, huwag panahon, huwag kainit, huwag kadasig. Ano mo yung awak ko'y panahon manggod? Bible study. Mo na. Kini mga tawahan na kung bahin naghisgot ang mga kamatayon mo na mahadlok. Kuyaw yun nila. Mangurog sila na. Hindi nagyo sila katug. Nga naman. Because, listen, because of the fear of the unknown. Unknown man nila. O mas lagi lamag. Unsag yung afterlife. You see? No na. Plus, dugangan pag silang background sa ilang relihiyon. Kaya mao na ilang kunong hingmatan, mao po'y pagkamatyan. Mao ra bagay magkatawa ra bagay ko niya ng ilang filosofiya. Unsay akong hingmatan, mao po'y akong pagkamatyan. Okay? Kaya mao magkununay ilang mao ra gyud kununa ang ilang relihiyon. Okay? O mao na ang ginganlan itong mga preconceived notions. Background nila silang relihiyon. Dugangan pag sa mga entertain sila mga superstition, mga tradisyon, unsa na diha mga hitungod o mga tiaw, unsa na diha mga wakwak man unsa na diha. Allah, noda na silang pangunaw na, mao na nagkaanam na sila unsa negatibo na tanan, morbid na tanan. Mao madlok. Fear of the unknown. Apan sa dihang ikaw masayod na sa kamaturan, ikaw mahimong gawas nun, wa na kay kahadlok. Your life will never be the same. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. O human mo dawata si Ginoong Kristo, tun-i ang pulong sa Dios. Kay nag-ingon man si Ginoong Kristo, if you love me, obey my commandments. Obey my word. No na. Karon, nagpaubos lang ta. O man ta magpahambog ini kayo uban kayo magiro lagi mo kamo reluwas. Tira ba? O ta magpahambog oy. Nagpaubos lang ta sa kamatuoran. Nagmapaubsanon ta. We humble ourselves. With humility ang atong pagdawat nining iyang kamatuoran. Kay siya ra ang magbubuhat sa tanan o magpawi sa tanan. You see? Mano ang punto nga kung idalihan nimo. Kung ikaw buot nga mahimong manaog sa kinabuhi, you become a winner in life and in the life hereafter, then padayon. Pagsibog sunahan, wanay sibuga, wanay atrasay ni. Kaysa akong ginaingon ni mo, adlaw-adlaw na ning pagtuon sa pulong sa Dios. Kay maora ni kalanon sa atong kalag.
Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Mateo 4:4. Mao na gisigi na tunig malmal diha nimo hangtod nga masilsil na gyud na. Di na gyud na nimo makalimtan, mao na imong kinabuhi. Mao na nga sa panahon, okay, balik ta sa atong gitunang may tungod og sala. Sa panahon nga ikaw makasala, ikaw nga magtutuo na, ayaw kalimot. Diha sa Salmo 38:18, isuwat po na. Psalm 38:18 ang sige gisulti sa Binisaya, ako ning gibinisaya. Gisugid ko ang akong kalapasan ug nahasol ako tungod sa akong mga sala. Nga dugangan pag yun na sa Primero Juan 1:9, 1 John 1:9. Nga gitawag nato na og unsa rebound, recovery technique nga ma-recover ta sa itong kahimtang nga pagkakarnal, balik ta sa pagka-espiritual. 1 John 1:9, unsa? If you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you from all unrighteousness. Na, mao na ang atong baruganan ingon nga mga Kristohanon. Kung buot kita nga magkinabuhi o sa kinabuhing tarong, talahuron, husto, kanang sibo sa plano sa Dios, halangdon, talahuron, unsa pa nga sakto nga kinabuhi, tarong nga nasibo gyud sa plano sa Dios. Mao na ang Dios mahimaya sa imong pagbuhat niya na kay ikaw nagmapausanon. Remember, God promotes the humble but demotes the proud. Na prinsipyo po na pulong sa Dios base sa usa ka bersikulo niya na. Ato ning ipanayon ugma. Ayaw kalimot. Ayaw si piyata ang sumpay nini kay di kubot nga ikaw mawas passing kining atong pagtuon sa sala. Kinahanglan gyud atong masayran pang dugang pang mga punto sa doktrina aron kini mo'y atong hinagiban batok sa mga kaaway nato ingon nga mga Kristohanon. Inumdumi doon natin mga dagkong mga kaaway ingon nga mga anak sa Dios, ang kalibutan, ang sistema nining kalibutan na, ang kaaway sa Dios nga mao si Satanas ug ang iyang mga demonyo ug unsa ang atong unod kina iyang magsala, the world, the devil, the flesh. Mao ni ang mga major enemies nato ingon nga mga anak sa Dios. Na kun wa kay pulong sa Dios, unsa may mong iasdang nga gikinahanglan mag-espiritual nga mga hinagiban. Kining pulong sa Dios tong gitunan mao ni the spiritual weapon nga ipagamit sa Dios nato sa pakigarong, pakigasdang ning atong mga kaaway. Magampo ta. Balaan na mga Diyos na kapasalamat kami kanimo. Ni mong gitundo ka na mong dugang mga kamatuoran ni adlaw. Salamat o Diyos ni ining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Uban ni kami o Diyos sa among pagbubuhag ni adlaw. Ilikay kami sa mga kabiligan, dada kami pagbalik ning dapita aron kami padayon sa among pagsibog ng tusunahan, dada kami dinhi ugma. Pinagi lamang sa imong grasya. Kayong tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.